Kabalo ka, sa inyong sala. Imong bana, nangutang og karne. Oy, ay patakag pa sa angil dama, kay wajud ko kakaon anang karniya na. Wa pa jud ko bayri ba? Nag-harvest naman ay mo. Kinsa man ay nagkuha di ay? Imong bana, wadi ka kabalo? Sama man ka, dapat kabalo ka. Ala, kabalano ka, madam. Kulangay ko na ninyo eh. Ayo! Ayo! Dam! Ma, nainagayo ma. Hala ma, kinsa naron? Ay sus, pasagdi na kay busy kay ko. Ano niyo? Gagkaon ra ba? O dili tingog. Ayo! Dam! Usa man, di mo mo gawas? Ipabarangay ta mo. Ma, suko na kayo. Ato sa kaw. Ma, unsa may sala nimo ma? Isog na kayo. Ato sa kaw. Yes! Muka! Ano ko eh? Kung nag-practice nagtrabaho! Muka! Uy! Ayo! Dam! Tuga-tuga makapangutang! Di nakakabalo mo bayan! Unsa man ka dam? Unsa man ako sala? Kabalo ka! Unsa inyong sala? Imong bana! Nangutang og karne! Wa pa jud ko bayri ba? Nag-harvest naman ay mo! Oy! Ay patakag pa sa angil dama! Kay wa jud ko kakaon anang karniya na! Kinsa man ay nagkuha ni ay? Imong bana! Wadi ka kabalo? Di pa kaon niya sa mga barkada! Nakita pa manggali ko. Oh, nga nung ako may imong singlong nga akong bana may nangutang sa imo ha. Lawrence, nag-away sila mama. Gaw sa gaw. Unsa man sila mama oy? Asawa man ka. Dapat kabalo ka. Hala, kabalano ka, madam. Blada ko na ninyo eh. Ay ko ba, blada ninyo ba? Ikaw dam, buntis ba na si mama? Suko-suko. Isa may di masuko. Imo papa, wa ni bayan. Ay sus, kana ng problema ha. Pagkadali. Unsay dali? Ay ka problema. Uban nanti kang papa. Asa rin siya karon? Ulat ha. Ma, relax sa kwarto ma. Kasi maunsa na akong mangod. Salamat, friends. Tara, Dam. Kaya na si papa nito. Sige, Renz. Tara. Dam, ay ka high blood ba? High blood, Jude. Gay. Mong papa, sige sibat-sibat. Ay, salamat. Lagi nabilin duha ka sako. Bugas-bugas yun eh. Lah. Nakam yung tangan nga karni. Ano mo? Si papa daw. Kaya Dam, kaya bahala niya ha. Huwag na ko. Oy, oy, oy. Imong utang. Ay kong talikuri ha. Lugay na kita imong utang ba? Ay no, katong di pang kaon sa kong barkada. Bandog ra, wa kabalo imong asawa. Mao na, mangutang ra para sa mga barkada. Dam, pwede. Duha man ni kasako. Pwede ma, parsyalan lang ito na kong isa kasako. Kira semua. Oy, di naman na pwede. Dugay naman kay to. Duha na kay katuig. Ah, lain mo ito ibayaran ko dam kay mga barkada, rabay na ka purot ato. Unya, nagatabang imong mga barkada. Ikaw ra gyud uto. Di ko musugot. Salamat ha. Kay gibulat nimo daan. Dam, iyon ako ng isa dabi. Duha bitaw ni kabubo. Nag-isa na lang buta. Ano ang gugut? Maunay timan eh. Wala na'y barkada mo tabang ug naa kay problema. Dam, ang iyo ago ko doon. Nag-isa na lang tani ko. Di ko musugot. Ako ang mahumay. Okay. Ina, nani eh. Ay, Utang mo? Unya, dili mo bayad. Uy, di man na pwede. Kuhaan ko ni humay. Ah, katiaan eh. Oo na, pabarkada pa. Yate o mga barkada mo.